Si Tomas, usa sa matulog wala may tuwan na sa anak ni Jesus. O siya ay sulitan siya sa ubang pamamagitan. Nakita ang pagkikuo si Tomas ay gawas ko, makita ko kung tatapikon ang aking mundo sa kadagilan sa mga langit sa iyang Panginoon. Umahikap ko ang sama sa iyang paligid, hindi ako kumain, nilabay mo sa kasimana. Natigo na usap ang mga kailangan siguro sa baba. Yung ayuban na kanina sa Tomas, nilangkahan ang mga kurtahan. Apanitong nga si Jesus o tumarong sa katuwaran nila na inyong ang kalinaw o niya lingon siya ng Tomas. Kanawa ang akong pamor o ikapang piling. Ikapang usad ang sama sa akong piling. Oo, ikayaw na ang pagkakatuwa. Si Tomas lingon kanya, Ginoo ko o Kristo. O niya lingon si Jesus kanya. Ginoo tamang pamor nakakita ka kanako. Ulahan katong mutuo bisan wala nakita kanako. Ang Ebanghelyo sa iyo. Duha ka sukaranan sa ilang pagtuo o pagtuo. Una, pinaagi sa pagsulong. Yan sa pag-ikaw, kinimakitan yan sa maluwang o masakit. Sa langit, ang sukaranan sa ilang pagpo, inaagi sa ingat na dumo, iwan nabasa. Ganihan, inaagi sa sugi sa mga nasasi. Sila ibagot o pagtuo kumitan sa ilang kalunggo. Iinig mga kursunan tungkol padunay mga kinayunan na kinahanglan ka ng puti o musabot. Kumingon man ako karon sa mga araw na akong pagtuo ba akong ganon mapalingkod. Hindi sa Ebanghelyo, ibaawat ni San Juan na akong pagtuo kinahanglan tunay. Ako ingon na tukiwan o kinahanglan masabta. Minsan, ang ministeryo, hindi sa hindi mapunan ang kanagunang tunay. Gusto mapagsawa. Usa, sumay kita sa mga pagtuo aron sakto ang araw.